Si former congressman, former secretary Jing Paras ato ni pangutanon dinig gahapon gahapon dito sa Karkar o niya I don't know kung unsa pa ila mga kalihukan kay balik ko dinigi ka sa mong lungsod gabi na. Congressman Jing, may buntag. May buntag ko ka. Musta naman ang inyong lakaw gahapon Congressman Jing, wa ko kapas ninyo gabi na mo ko balik. So, taga-economic unsay kausa sa raids katong raids inyong kuan gahapon inyong kahugpungan unya pila man ka grupo ang nag alyansa para sa pamilyang Duterte, sir. Well, kaning sa rage, di pamunuan man ni Mayor Baste, no? Mm. Na ay ilahang move nga tipon-tipon ang mga nagkalain-laing mga political party, no? Mm. Na oposisyon sama sa Pilipilaban, Reforma, o uban pa nga partido nga wala masakop sa administrasyon. Mm. Maayo mapod ang ilahang tumong ug tinguha. Nya diya pod sa probinsya sa Cebu, naapoy mga parallel organizations nga suporta sa mga Duterte na ila usab nga gi balay-balay para magka tipon-tipon, no? Mm. So, naay grupo nila ni Winley, ni John Abines, Mm. ug naapoy grupo katong gitawag og maisog. Mm. So, mao siguro na ilahang audience or ilahang mga grupo nga giana ni Baste gahapon kanang ilang pagtukod aning Raids. Rage Coalition. Diri si Casino Espanyol ang ilaha, Congressman Jing. Ang inyo dito sa Karkar. Diya gahapon, no? Mm. Kami wala mami mo uyog anang ilaha kay naa may koalisyon na daan. Okay. So, pareho ra ning dami tumong. amo ang kaugalingon usab nga Pareho ra ning tumong ang koalisyon duha. og mga 36 ka parallel groups. Naghana din ang inyo oy. Ubay-ubay gid Oh. inyo hada. So, mo tong dito sa Karkar. O kasakarkar, tuna na may event dito kanibitaw nga Duterte Riders Team Mm. nang gipamunuan DRT. ni Moises Di Parini Mm. og duna po'y Sara All Philippines kaning mga grupo sa mga babae sila si Rona May Suke, Mm. sila si Rachel, mga active po din kayo mga grupo diya sa Cebu, membro na sa amuang koalisyon kaning kampilan ng mamamayang Pilipino. So, So, ang katong kahapon mga gagmay nga dunay grupo, naipon ha? aring kababayan, katong mga gagmay grupo, Congressman Jing, naipon aring ang gagmay grupo, naipon dito sa mga kababayan, katong kampilan, katong sana all riders o katong DRT, katong Duterte Riders Team, man kanana ang dito ni tanan kagahapon o doon na kay bana-bana nga audience og pila gyud kabuok ang nanambong. daghan tong nanambong katong sa kay naghimo sila gamay nga rally og orientation Mm. sa mga bagong mga miyembro sa Karkar. Mm. Pero dili to taga Karkar tanan. Daghan puro mga taga-Karkar kay kanang ng DRT, Duterte Riders, Mm. na sila yung mga miyembro sa kadaghanan sa mga lungsod sa probinsya. Mm. So katong sa Kalkal, mga bag-o tong join sa DRT o sa kaningi ang Sara Philippines. Okay. Unya kaningi ang duha ka parallel organization, miyembro ni sila niining amo ang itawag og kampilan ng mamamayang Pilipino. Mhm. So, kaning inyong grupo, atong unahon tong dito sa Karkar,
kani og ang ko anak duna ba nagkasabot mo nga Adlaw Domingo katong sa katong rage ilang Mayor Basti? Wala may kalibutan anang sa rage. Mm. Kaning amo dugay naman ning padayon ang amo ang pag-expand sa organize aning ni ang mga nagkalaing-laing paralel nga Mm. under the umbrella of the kampilan ng mamamayang Pilipino. Okay. So ang lead convener ani ang kampilan gidi ay. Yes. This is a Manila-based umbrella organization, pero ang mga miyembro ani nagkalain-laing parallel organization all over the country. Na may grupo sa Bicol kanang gitawag namo og Mayor Inday Sara supporters, Mm. na apoy mga grupo sa Mindanao kanang Masa Sara nga gipamunuan ni Colonel Kuntapay, na apoy Inday Cares Mm. na Manila-based po ni siya. Unya na ay mga miyembro sa nagkalain-laing mga probinsya. Mhm. Ni apoy Muslim Alliance, kani sila mga daghang mga Muslim, mga businessman from Green Hills. Dire. So, ubay-ubay ni mo ang mga kuan, Ang mga inyong grupo. kuan, Congressman Jing, ang inyong mga grupo outside of the Philippines, kaning mga laminaw na to karon to as abroad, unsa man naapon ni dito'y daghan? Naapoy daghan in fact karong pitsa 24 niining atong bulan sa Mayo, doon na po bisitahon dito sa Macau. daghan ang Pilipino ra bagid na oy. Daghang mga OFWs dito nagporma pod og mga organisasyon na pod may bag-o nga naporma nga movement. It is called Tatay Digong for Inday Sara 2028 movement. Asam ni ko. Kani nagsugod na ni itong Hong Kong niadtong bulan sa Abril, dito po mi sa Hong Kong kay nag-o-taking po mi aning mga miyembro aning Tatay Digong for Inday Sara movement. So, Unya, Hong Kong rani daron o po. ubang nasod naapon. Ha? Sa Hong Kong rani unya naaba sa ubang nasod kaning Tatay Digong. Sa Macau karong Mayo 24 Mm. naa na pod may grupo sa Macau under nagsugod din sila aning Mayor Inday Sara supporters unya miyembro sab ni sila aning Tatay Digong for Inday Sara movement 2028. Now, kaning ni dinhi ra ni Asia. How about Europe o Amerika? Naa ba dito? Unya ang akong Naa pod may mga grupo pero lain pod ang ilahang ngalan. Naay Inday Cares, naay Sara Philippines, Europe, na pod lagan na ni ang mga grupo. Unya affiliated na ni sila sa kampilan ng mamamayang Pilipino. Ikaw, Congressman Jing, ikaw in particular ba, identified ka nga anti-bangag? Di ka lisod-lisoron inigawas ni Mos Airport, padong nga tog Macau, padong Hong Kong, wabay, okay, wa sa kay kaso, pero di ka kuti-kutihon sa taga-immigration. Dili man kay wala man ta ang ato ang pag-upos niining administrasyon legitimate man kay Correct. ato man gi protektahan ang mga katungod sa atong mga kabag-an sa katawhan nga na nag-suffer karon sa ining ni ang misadministration, incompetence o corruption. Malitagang. Marcos administration. Malitagang. Malitagang. Mga malita, mga congressmen and women sa kongreso nga mga malita gang. Now, Congressman Jing, ari ko sa impeachment, kay morag usam ni gisinggit gihapon sa grupong Rage. Sila nga Mayor Basti.
kanibang nahitabo sa kuan sa Kongreso karon niingon dunay ingon nga sa unang impeachment last year ni Sara nga ni Sangko sa pagka untol natoy tag 150 milyones matag kongresista karon daw 200 katong ni pirma. Unsa man ning giingong pirmahan di ba? Nominal voting ra ni kanang tawgon ra sa taga Secretary General. Dili, na ginay pirmahan kay na may dokumento nga ipadala dito kanang gitawag og articles of impeachment. So adto ka sa articles of impeachment ay. Muna ilahang, well, there are steps to follow under the rules of impeachment sa House. Na sila gitawag og resolution katong outcome sa ilahang Committee on Justice, no? Na ay gitawag og resolution na ilahang naabot gikan sa ilahang pagkundak og hearing unya ilang gibutuhan tong ilahang kanang establish of probable cause. So na ay gitawag og resolusyon ana. Una ilang isumiter dito sa plenary para ilang debatihan. Karong hapon eh. Unya sa plenary. Kay kinahanglan mo sila 1/3 votes na makuha minimum of 1/3 para ilahang imuon ang articles of impeachment na maunay ilahang ipadala sa Senado. I see. So, kani di ang pirmahan nila ang articles of impeachment kadto na sa plenaryo, Congressman Ching? Ini gumanag butuhay. Ini gumanag butuhay, they will prepare an article of impeachment which will be the basis of their signature. mura nag ugsa kuan pa sa fiscal information. Ini gumag determination of probable cause ang fiscal mogawa og information which will be the basis for the prosecution. Ana nga kani mo ni articles of impeachment na maunay ilahang basihan sa pag-prosecute sa impeachable officer ngadto sa Senate which will conduct the trial against the impeachable officer. So kung tinuod ning naagi di pirmahan, ang sa maning malita will follow. Tinuod na kanang matod pa ni Senator Amy Marcos ay suito man kayo ni suon man is presidente, mao man gani nining ingon nga drug addict si Marcos, matod pa ni Amy. Unya ang namuno kuno ani kaning ilang gitawag og Charis Pimpengko kanang anak nining bangag nga Marcos. Paoy namugos og papirma ani aning mga congressman gipanghadlok kuno matod pa ni Amy. Kay dili rilisan aning ilahang mga budget base sa General Appropriations Act kada distrito. Kung kanito tayo, ikaw for 9 years sa Kongreso, abogado, pero kanang allocate naman ang budget sa Kongreso, pero kanang imong mention gikan ni information gikan ni Senadora Amy, kana ra gyud ka or katong non-allocable. Na daghan na sagol-sagol na allocable, na insertion. Unya, mudunggo na siya galagi ingon nila General Appropriations Act. So, bisan pa og balaod na tungod kay ang mag-control anang pag-release ana kanang gitawag nilang SARO, ang Malacañang man, ang DBM man. So, og dili ka releasean og SARO, dili po ka makapahimulos anang alokasyon nimo sa imong distrito. Kay pwede mang ingnon sa DBM nga wala pa may budget, wala pa makolekta sa BIR o wala pa makolekta sa customs ang salapi. So mao na ilang alibay mo na sila gitawag og Special Allotment and Release Order, FLR. Ang Congressman Jing, kanang kingon mong SARO mo ng Special Allotment and Release Order? SARO? Mo na. Dili man ka
feeding anang mga proyekto bisan pa naana na sa GEA Mm. ug dili mo release og staro ang Department of Budget and Management. So ang pugong anito ang SDBM depende nagmoingon ang presidente or ang executive secretary si Ralph Recto nga ay nag-release kini butar no ingon ana ba na Congressman Singh? Yes, Uy. you are right. Pait. Kay kani manggong ato ang gobyerno, kaning ato ang gitawag og administration of the government. Naanay mula bag gitawag og one fund system. Fund system. Tanang salapi nga income sa nagkalain-laing departamento, ahensya, musulod na tanan, kanang kwartaha, musulod sa treasurer Mm. sa Pilipinas. O, so, ang may control ana pagpa-release, ang presidente ra. Pastilan. So, depende Unya, sa mando pwede mo na ingon dito. ang treasurer nga, wala tay kwarta, ikahatag ana. Maubitaw ng ang presidente, very powerful, kay nagdepende niya ang pag-release sa mga budget. So, kung kinsay mahimong speaker, ang presidente mo'y magbuot. Pastilan. Kaya depende, usa ka kumanda na ining release ang budget aning paita. Now, Congressman Singh, ang kaning base sa imong experience for 9 years, wa man tingali na usab sa mga house rules, why na mga dagkong kausaban ang house rules. Kaning nahitabo karong hapon dibatihan man nila sa usual katong mo interpellate aning Justice Committee report against Vice President. Tag 5 minutes na ang matag interpellator. Now, maubag yapon na posible ba nga inikahuman sa period of interpellation votation na gihapon? Votation dayon? Yes, tanan, kanang at the end of the day, muna ilang gitawag, at the end of the day, it's still the majority rule. Astilan. So, ilalo na nung debatihan, kanang na ang resolusyon nga ipresentar sa Committee on Justice. So, muna gitawag nilang determination of probable cause. Ang probable cause, muna giingon nga, is it possible that there is a crime or offense committed by the impeachable officer? Now, napailain ay usa sa mga articles of impeachment katong testimonya ni Ramel Madriaga o katong hulga ni Vice Presidente Sara nga kung mamatay ko, patya na ninyo bangag, tambaloslos o silisa. Sir, sa imuhang pagkaabogado, agi magagag mga trial sa una, nanglaban ka, mahug ba nga, makonsider bang hulga na, nga niingon siya, kung mamatay ko, meaning si Sara man na, patya po na ninyo si, kung kailangan naman ko gikontak nga assassins, sir, in your own opinion, isip abogado, unsa man mag-consider ba wala, na namatay naman siya? Kanang ilahang akusasyon nga giingon nila grave threat onya inciting to sedition. Yes. Mabasura na inigabot sa Senado. Kay sa House manggod, one-sided ra ng Correct. hearing diya sa House. Kay ang akusado or respondent, dili man siya maka-cross-examine sa testigo. Pareha ni Matibag, siya mo ining testify, kabahin na, ilang gi-splice. Kana gong video nga giingon nilang gagikan ng threat or grave threat kunuhay ni VP Sara, naanay video, gikan lang naa sa usa ka interview, sa usa ka vlogger. Unya, og imuhang putlon ang tibuok video, malain ang meaning, di ba? Ilang giputol, unya, maura na ilang gipasundayag. Giputol ang antay, ang pabor nila, gisplice. Maoy gi-splice ug maoy gipresenta sa Committee on Justice. So, pabor kayo sa mga napalit ng mga miyembro.
nga sa sugod pa kay balo na kung sa ilang ibutar. Unang muro-muro na lang gitawag ana, it's a farce hearing sa Committee on Farcical, Justice. Tinood. Oh, Now, drama-drama, sila rupos, pangutana, pero at the end of the day, maura ko na yung ilang drama. simple kayo. Now, Congressman Jing, kani, og doon naman gani, upat man ka articles of impeachment ang debatihan ro na hapon o niya eventually butaran. So, sa upat, kay, mas bugat man gid mo o pagtimbang-timbang, objective ni mong tanaw sa upat ka mga articles of impeachment. Mulusot ka ning duha, tulo, upat yun nga ato sa impeachment court na. Para nako walay bulusot ana, inig abot sa Senado. Mm. Kay inig cross-examine, parehaning sa Anti-Money Laundering Council, Sa kaning ilahang bag-orong gi-appoint. Mm. Ha? Si Kay Buenaventura, ang Rodel. katong una, si Attorney David, wala gito mosugot nga siya mo presentar Mm. ning resign, nagpabalhin sa laing lugar kay dili siya gustong magamit. Mm. Ang akong theory ana, ila nang gimaniobra daan ang mga dokumento. Which is for the purpose of presenting nga ilang palakon pagayo ang net worth or asset ni Vice President Mm. for propaganda purposes. Kaya gusto magod nilang i-build up na naisala si Vice President. Mm. Pero kining ni atanan, pabulgar na lang ni, inig-abot niya sa Senado. Pareha ron aning gitawag nila og exposition aning ni ang direktor sa AMLAC. Mm. Under the law, kaning anti-money laundering Lo. law, Mm. inadili yun na ibulgar ang mga transaction. The law is very strict. No director or secretary at sa AMLAC can ever reveal the content of any transaction made by any person. Mhm. Congressman, Oo. putlo sa tika niya, doon naman ito'y gitawag og suspicious transactions sa Oo, anak ni oo. Rodel Buenaventura. Kanang Oo. mga suspicious transactions, ang ilang gipasabot katura mga inflow, kanabang musod nga kwarta. Inflow o outflow. Yes. Kay kana god nga AMLAC, og naa kay deposito sa bangko, under the law, og naa kay gideposit nga 500,000 or more, Yes. automatic na ang bangko magpahibalo sa AMLAC. Or questionon yung ka mismo sa taga-bangko, ngano diin ka ani? Ang taga-bangko og swito na nimo, dugay na kang transact, dili na lang sila mo question. Pero inag-abot sa AMLAC, og mula pa og kas 500,000, ang AMLAC mo butang na og red flag. Regardless of cheque or cash imong i-deposit, Congressman Singh? Yes. Uy. Kanang cheque, inig after clearing, cash naman na. Yes, tinood na. So, automatic na nga ilahan ng i-red flag kay may gitawag og laundering nun, laundering. Og wala kay klaro nga source of income, munang ang balaod ninyo og more than 500, automatic nga ilahan ng questionon. Mm. So, there is such thing as deposit na po'y withdrawal. So, hindi mong iipon ng deposit o withdrawal, pareha ron, 100,000 imuhang kwarta kang gideposit. Unya, inig-withdraw ni mo 50,000, ang nabili ni mong kwarta, 50,000. Oh, katunga na lang. Pero ang ninggawas nga imuhang record, 150,000 na imong kwarta. Kay, Pero ang tinuod, 50,000 na lang ang nabilin, kaya imo namang gi-withdraw. wang, So sa 19 katuig og withdrawal
deposit, withdrawal, mo dako, yun. Pero ang tinuod, wala kay kwarta na nabilin. Pastilan. So, now, kaning ato kus BIR, Congressman Jing, katong BIR, wa man gito maablihi kay insistent kayo tong commissioner nga dili na maablihan kay ang authority ani ubos sa balaod in aid of legislation ra. So wa gyud maablihi. Unsa tan-aw mo dito Senado, Congressman Jing, di ba gani Clarissa Ocampo version na during the impeachment trial of Irap? Well, mauto nga na komplikado to kay ang majority sa mga senador dili nila pabrihan tong second envelope. Yes, Kunya kay wa man to mahumang impeachment kay ning walk out man to mga prosecutor. Pero katugong kang Irap, ang kalainan ito nag-build up naman good ang people power. Correct. Pero so pag walk out nila gisalo na lang sa people power. Pero karon wala man tay people power pa. Kato, isagop lang to, kuan man to, kanang, depositor man to, kaning kang, giingos, income tax return. Kanang sa BIR, very, very strict ang, kaning ni ang Balaod. IRRC, Internal Revenue Code. Dili yun pwede nga abrihon, exception lang if it's in aid of legislation. But only under executive session. Okay. Dili pwedeng ikuan sa publiko. Katong BIR commissioner, kay nakasabot man siya sa balaod, o dili man siya parehaan ni Buenaventura nga nagsip-sip sa gobyerno, very strict ito siya, nga galing kay ang iyang sayop, ding paggawa siya o pagdili, pero iya gyapon gidala dito. Matod pa ni former Commissioner Kiminares, he still has committed an offense kay nga namang imo man dala dito sa Kongreso ang record. Bisan pagwa niya pabrihe, but ingon si opinion ni Hinares, he must have already committed an offense. Stilan. Congressman, di apay laing concern na nako kay sa mga abogado nga akong napangutana, dili to sila kongresista. Ikaw, former three-term congressman, former secretary sa cabinet ni Digong. Now, Congressman Jing, kuha lang, kalabang murag para ma-educate lang base sa imong experience, unsa may mahitabo? Hypothetical question, if Sara mo resign while ongoing ang trial, mapadayon ba bisag ni resign sa as vice president nga wa naman tay hiringon ani kay ni resign naman, what if og dili nila mapadayon, dili mag-guilty si Sara, pero kung ipadayon nila ang trial bisag ni resign na posibleng mag-guilty, makadagan maghapon sa in 2028, assuming lang nga ni resign na siya while ang trial gipadayon nga eventually na guilty. Daghan man go mga abogado nga bayad. Parehaning mga nagsigiro hatag og opinion bisag wala sa pangutan mo volunteer. Dili gina pwede nga og ning resign well, let me put this muna in context, no? In context. Dili gyud posible nga mo resign si Inday, si Vice President. She will not resign because she is sure that wala siya crime na gi-commit. At the outset, let's say na there is no way that the Vice President will resign. Why? Because she knows that she has not committed any impeachable offense. Now, presuming na for the sake of argument na ang usa ka impeachable offender ning resign, sama sa ako sa kumpara aning mga abogado nga pulpol nga sige panghatag og mga opinion. Ako tuloy na kabok among napa-impeach. Ako sukad pagka-miyembro na ako sa Congress o outside of Congress.
I have been one of the complainants in the impeachment. Una, katong kang Chief Justice Nabili, kami nagpa-impeach ato, kanyan to. Galing, wala lang to maabot sa Senado, but we were able to get 1/3 votes. Ah. Katong kang Merceditas Gutierrez. Pero o ni-resign kaning- to, ha? Ni-resign to, Congressman Jing. ning resign lagi. So, pag once mo resign ang usa ka official, kuba na, wala na nang iyong ipadayon ng hearing. That's stupidity. So, That is inconsistent. Mm. Kay the principal issue there is the impeachment is for the removal. Yes. So kung ning resign na, unsa pa may imong i-remove? Unsa pa may imong yeah. Gwapo argumento mo, Congressman Jing. Gwapo ka unsa pa nice. may imong business nga imo pang ipadayon nga wala naman kay hiringon kay ning kanang na ang kanang gitawag nila accessory penalty. If there is no principal, there is no accessory. Yes. So, while ongoing trial, pero gwapo gid ang gwapo gid ang imong premise Congressman Jing. Kitinood na. Kung wa may himuong guilty kini resign naman. But sir, kadtong kang Merceditas Gutierrez, Kana to president kay umangod ka akong ipasabot nimo na ay mga dagang abogado sa PICAS, mga kanang uban balayran, kanang uban gusto lang magpa-ila-ila sa ilang kaugalingon. Pero the fact is, gusto gyud nila ang ilang bottom line yun, no matter what is politics, kay desperado gyud sila nga dili magadagan si VP Sara kay wala man gyud sila ikabangga niya. Bisag kinsa because of the votes of the Mindanao, the Visayas, nga kusog kayo si Sara, 93% sa Mindanao. Sa Visayas, 70%. testang layuas sa Unya ang awayon sa Luzon ra og mag 50-50, wa gyud sila ikakontra ni Inday. Pero Congressman Unya Jing, wa hadlok pa'y sila kayo kay guilty man sila sa ilang gihimo against President Duterte. So hadlok sila mo balitok, bawian sila, mga priso sila sa ilang gipanghimo. Now, Congressman Jing, katong kang Merceditas Gutierrez nga ni-resign siya o niya sa Korte Suprema sa kasaysayan sa impeachment aning nasura, doon na nabatay president or kanang sumbanan ba nga ni-resign man siya kay katong kang Merceditas Gutierrez o abot og Korte Suprema naabatay sumbanan whatever kwan or posibleng Wala kay sumbanan because wala man sila interest ni Merceditas Gutierrez nga mudagan og ilang paggagon nga mudagan og eleksyon. Moto wala na to ma-discuss tong issue whether or not Merceditas Gutierrez will be barred from holding public office. Wala na sila issue ato. Pero tungod kay hadlok kayo sila na makadagan yun si BP Sara, ilang gipagawas ng issue kaning gitawag nilang accessory penalty perpetual to disqualification. bar her from holding public office. Yes. But that is a plain stupid issue because very clear ng the accessory follows the principal. The principal issue is whether or not the impeachable officer has committed a crime and for which she will be convicted. Muna'y principal. So if she will be convicted, it only follows. Secondary na lang accessory penalty. Pero kung wala na ng principal issue, saan pa may imong i-discuss, ana? Na humanaman ang trabaho sa impeachment court. Now, Kay wala naman sila listahon pa. di ka ni mo abot og Korte Suprema, Congressman Jing. Both tanan man nga issue basta kanang itawag nila ang wagod kasabti aning uban na ang Korte Suprema manghilabot lang kung na ay gitawag nila grave abuse of discretion.
kalainan sa aning 1987 Constitution, gihatagan ang Korte Suprema og extra power. Mm. Kanang gitawag og power of judicial review. Wala na sa 1973, wala na sa 1935. Question of facts, lower court. Question of law, Supreme Court. Oh, Ah. question of law. Ah. Now, kada opisina, kada branch of government, na sila ay gitawag og action. Any act. But kung mo sobra ang imong action amounting to gitawag nila og grave abuse of discretion, Mm. usa pa mo lihok ang Korte Suprema Mm. kay adto sila mo settle sa unsay giviolate sa due process. Mm. Congressman Jing, na ako So, isingit munang lang. manghilabot ang Korte Suprema under the power of judicial review Mm. if a question of grave abuse of discretion is raised in the Supreme Court. Mm. Now, Congressman Jing, di ay lain nga kuan. Assuming discussion na ning ato nga maayo magyud ka ani mo pasabot na mo. Kuan kay itong imong bugat kay itong imong ipasabot ganiya. Now, ang Vice Presidente, assuming kay iya naman ang deklarasyon mo dagan sa pagka-presidente in 2028. Assuming nga dili gid sa ma-impeach so si Canran. Pero ang giapas sa katawan niingon siya nga dili ko madinumtanon. But ang mga tao gusto pong mubaos sa tan-aw nila nga gidaog-daog ang Vice Presidente gusto nang ipapreso si Bangag, si Tabaloslos, apil ng mga tulisan nga naa sa askiliran ni Martin. Pero ang mo imbestigar lang sa mga dagkong opisyal sa gobyerno from salary grade 27 up ang tanod bayan ra. Pero ang tanod bayan or ang ombudsman 7-year term without reappointment as constitutional body, impeachable official. Now, what if si Sara ma-presidente in 2028, si Bonjing paman gihapon anak Remulla ang ombudsman, unsay dag-anan sa mga tao nga naglaom nga mapapriso na mga tulisan under Marcos administration. Nga, dili na basta-basta maligwatan kay magduda ang mga tao tungod ni Remulla. Dili ni mulihok ang mga investigasyon against Martin Romualdez. Well, very simple na, no? Ako, para nako, kailaman ako si Sara, kailan naman kayo nako si Duterte, si Digong. Kaning mga tawhana, dili ni sila gitawag og bingatibo. Mm. Or they will do revenge Mm. against these people, but we should bear in mind that kung nakasala ka sa balaod, kailangan lagson yun ka. Mm. Now, if there are bases to impeach the ombudsman, then he should be impeached. Kung mo daog si Sara. Just like Makalaom ka, kung Sara, gusto just like Andres Bautista, Mm. katong Comelec Caniato, everyone should undergo impeachment process. Pero sir, akong pagduda ako sa I don't know kung mo sakay baka or pasabta mi. Ang akong pagduda nga mo bawas pero what if si Boyeng Remulla i-consider mo ang kanang murawag kamaradiri na ba diha nga nganong ako mning i-prosecute ako mning amigo kauban mi during the administration of Marcos. Unsa ka, wala ko Kanang kasabot. moingon ba nga ang mga tao kami ikaw naglaom gyud nga inig pagka presidente ni Sara bisag ang presidente dili na mudumot pero ang mga tao gusto gyud muduso kay kawat pa ni ang atong gisgutan. Mao lagi na ang una ipa-impeach na to na tangtangon taning mga tawhana ipapreso na to pero ang investigador si Remulla magyapon. well, ang unang pangutana na during his time as ombudsman, did he commit any offense that will be the basis for impeachment? Mo na sanay pangutana. Kay og ang presidente gud ka, para ma-effective ka, you have to clean house first. Correct. Yes. Yeah, mo gina. Mo na gusto. So, kanibang imuhang mga opisyalis sa gobyerno, willing ba nga musunod sa pag-discovery sa mga sala nga ilang gipanghimo? Mm. O
og if you are oppose or hadlang ka, sa Tagalog pa, hadlang, balabag ka sa clean house nga himuon sa pagpong-presidente, then you should be ousted from your post, di ba? Pero dili na iyong pagdumot. The president would only be doing that because she is doing her job to get rid of corruption in government. Oh. So, balabag ka sa iyahang to clean house or to against corrupt official, then you have to be ousted through impeachment. Kay impeachable officer man siya. Mahimo ba ni sa presidente pananglitan, Congressman Jing, kung wala ang inyong tabang? Ikaw mismo as abogado. Well, kay balo bitaw ka o kinsay presidente, mao man ay sundon, parehagon alirong karon. Gatoo bagog ka nga gihigugma si Marcos aning mga congressman. Kung mubalik na po ng presidente, ambak na po na sa bagong presidente. Ay, love of allocation. Oo, di ba? Hindi ka presidente Sara mo, sup-sup na po na sa puwet ni Sara ng mga congressman, ng mga maletagang. Di mo maglagot, Congressman Jing, sa mga tao nga kami naningkamot may nga dili mawagtang na mga tawa na tungod sa grabeng kawat. Unya kami naglagot. Pero ako ha, kung pabation ko ni Vice President Sara, the first thing I will do is to abolish Congress. Come up with a serious amendment of the Constitution. So, review. Kay sa punta, okay, magkayo. Dako kayong salapi, kada tuig ang nawala sa katawhan, pwerte natong bayad left and right sa atong buwis. Pero sulod ra sa bulsa aning mga kawatan na mga maletagang. So, I think the first thing that the president should do is to examine what is the solution to this massive corruption. Grabe gito na. And aning ni ang administration, nakita nato nga ang kinatakan in the history of the Philippines and even in the world. Sa una, giingon nila sa Guinness Book of Record na ang kinakawatan sa tanan ang amahan nining bangag Mulabaw Marcos Jr. Pero karon murag nalapawan na kuno ang amahan. Basig maguba na kuno ang Guinness Book of Record. Aning ni ang gihimo, aning ni ang administrasyon karon sa pangawat. Munang, I think if the president is really serious na atong i-build up ang future sa atong mga kabataan na naa sila kinabukasan, we should preserve the money of the country. Tinood bitaw. And get rid of these corrupt officials. Where shall we start? We should start with Congress. Dili lang House of Representatives, pero even the senators. Maintag na masampulan lagi, Congressman Jing, kaya mutuon na may mga ordinaryong magbubuhis in town. Pero kung ay masampulan, si Bong Revilla naman ninoon. Gato Edwin Cardona. Maulagi na nga ang demand sa kadaghanan karon bisag sa survey nga ang ilang mulo kabahin ani ni ang gitawag nilang drug addict president matod pa sa iyang igsuon. Wala gyud lihok, puro ra mahiya kayo. Lagi. Pero matod pa niya may December na ay mapriso pero wa pa may napriso lagi. Wa hinon toy tuig. Basig 27 ni mapriso kay wa man sa wala pa Pasko, hindi maligaya Pasko nila. Sa man yung papapriso nga ini ko masisaldi ko, matod pang saldi ko. O ba, siya may gasugo na kung magpa-insert og 100 billion. Siya may gasugo na ko nga ukubra ko 25 billion para i-deliver na ko niya. Matod pa ni saldi ko. So, saan man na to pag-ingon nga mahiya kayo kung ang Pangulo mismo walang mahiya sa iyang kaugalingon. Congressman Jing, commercial break may but ang imong inspiring words lang
para sa future generation. Kana bang kagitawag nato karon kana yung mga Gen Z, new generation kay murag daghan man gyud na discourage. Basin pa ang imong pulong mo magkapa-encourage sila balik nga mo kana bang mo alsa sa batok ani mga kawatan. Go ahead, sir. Well, ako, unang-una, kay ako, gikan man po sa pamilya nga mga taga Cebu, akong papa, diha man nagdako, diha man gipangataw sa Toledo City, although ang iyang pamilya gigagikan sa Balili, ang ako ang kasing-kasing, pareha man po og usa ka Sugbuanon, mo mangayo ko og apilar, ha? Sa atong mga congressman diha sa Sugbo. Mm. Karong hapon, inig-adto nila dito, bason pag mamati sila o ang ilang mga igsoon, ilang asawa o ilang mga anak, basog ilahang paybalon ang ilang mga bana, anak o mga congressman dito sa House of Representatives, gagagikan diha sa Cebu, na basog maghuna-huna sila na ang impeachment ni Sara wala gyud basihan. Unya, that will make them vulnerable kay ang Cebu ra ba pro-Duterte country na. Mm. Unya, ato pong gipahinumduman ang atong kanang gobernadora liha na matod pa sa kadaghanan. I'm not making a conclusion. Mm. Pero daghan akong naistorya sa Cebu City, Cebu Province, nga ning daog ning atong gobernadora tungod sa suporta ni Duterte. Mm. Pero ningon sila nga ning bali na kuno speakers, but that's for the Cebuanos, no, kay di man ko taga Cebu diya nga residente karon, although ang akong kasing-kasing naapod sa mga Cebuanon, pero baso na lang og dili tinuod nang gi panulti sa akong mga nadungog nga ning balitok ng kuno ang gobernador nga usa na karon sa mga avid supporter ni Marcos. Baso na lang untag maghuna-una po ng atong gobernadora na si Marcos maoy matod pa ni Saldico, he is the mastermind of all corruption. So, ano man in taong baliman ang atong gobernador, ang iyang kasing-kasing itong pagdagadya naman ni President Duterte. So, mara na, Salamat, sa mga Congressman Jing. congressman, Ah. paso na lang og magkapaguna-una sila iligbutahay karon na wala gyud sala na si Inday Sara Duterte. Salamat, Congressman Jing. Onya, may buntag nimo amping kanunay. Mayong buntag ka, daghan salamat sa imuhang pag-imbitar nako. Salamat, amping kanunay. Si former Congressman Jing Para sa First District of Negros Oriental, former Presidential Legal Liaison Officer, panahon ni Presidente Digong Duterte.